From a little and I grow, I'm on a come on a poppy. I love we been selecting your love sound system. Brigadier the general, the principal, a chaplain. Forward Empress Sativa, me a top rank queen. Sit down on the rhythm like a lizard on a limb. With the mic in a me and annihilate anything. Hello, hello, hello! Today we are going to make a mixture of fruits and we will call this Salad Bite. Come and join me. Let's do this! Guys, so good na ta mag-in-English siya kay aron di kay ingon nga apiki. Para di kita masilip ba, di ba? So, karon nanatay pang hiwa-hiwa diri ang mga prutas para tuloy-tuloy na tong salad ani. Larga. Okay, sugdan na nato. So, apple na itong unang atirada ko. Nanis mo, mamili tag shredder. Nakapili na ko. Kuha lang i-attach din. So, bira. So, dapat wala tayo sayangon sa itong apple, guys. Antud ni sa pinakalas nga laman sa itong apple. So, ingani ang iyahang shape. Muna siya ga half heart. Tilawan na tabi. Miyaw eh. Hapa. Mao na lang yung nabilin sa tong apple, tilokon pag yun na to siya guys. Para walay sayang. Mao na lang ni. Pait naman ni siya, so ilabay na nato ni. So mag-ilis sa shredder. Kanina pagtambot sa tawag ani. So ato ang isunod, ato ang carrots. Uy, guwapo siya glabas oh. Ulay sayang. Okay, galaw-gaw. Safe. So, pwede rin na siya ibutang dari. Para safe atong kamot. Naaraman din sa yun de, galaw-gaw. Change siya putang shredder. Cucumber na itong next. Yun. Uy. Lah, karon na ako na-discover, guys. Mabilin day ang panit, ani. Gwapo siya. Kuya siya tirada. Bilin ang panit, to. Tilok ta kay sayang. Ayun. Change na po ta og shredder. Ang next na to kay celery. Celery din eh. Bira. Kumot yung celery guys. Grabe. Pagka-perfect guys. So, mabili niya murag strain. Ayos. Gwapo kuya. Another celery. Pagka-perfect ba ani? Woo! Grabe. So, mag-change siya protect shredder. Pag kinalasan na shredder, ani yung may patawag, ani galaw-gaw. So, ang next na to, kanya tong melon. Lang ginatawag din nga melon. Kulba magainig forma. Kulba siya og color. So, para di ma-appeal na to ang panit, inganiyo na to siya. Pagka-perfect pa, ani. So guys, dara, walang sayang. Pagkatibay. Grabe kahumot. Kahumot ba ani? Ganun humot na kayo ni. And next na to guys, ang tuang radish. Radish ni siya nga red. Lingin siya, lingin. So, ilisa na po na to itong shredder. So, para safe na po na itong kamot, hulog na ito ni tiritanan. Okay, hulog lang na ito ni. Perfect. Da. Dera. Pagka-clean. Oh, grabe. So, lemon na itong ilas, guys. Panit ra niya niya itong kwaon. Para na pagka-aroma ba. Humot kay zest ba? Zest ang tirada ba? Grabe! Kaadik! So, hapit na tamahuman, no? Ito ang last nga ibutangan ni, kaya ito ang dressing.
Pero atong gamiton pinakasimple lang. Kadto lang atong igamit nga lemon ganina. So ako ra siyang gihiwa, dara. Pigaon ra na to guys. Mora ni. Pagka-perfect. Mura ni siya guys, ang tirada. So nabutang na nato tanan no? Atuan lang o kayo na tong salad. Yee! Oh shit! In come the unconquerable, Your Highness Empress Sativa, the lyrical machine. When the lioness roar, no dog bark, kick it off. What da da ding? Da ding, Empress Sativa pan the mic and I go repeat up again. Watch out, what da ding, da ding, a J-O-E around the place and no we not beg no friend. Catch it, what da ding, da ding.